Patay ang usa ka kanhi miyembro sa Abu Sayyaf Group ug duha ka kabanay niini samtang tulo ang samdan sa bahin sa kapulisan. Dihang gisilbi ang warrant of arrest sa suspect na adunay patong-patong nga kaso sa Tandubas, Tawi-Tawi. Misangko sa pinusilay ang pagsilbi sa warrant of arrest sa CIDG o kapulisan batok sa suspect nga si alias Adan sa balay niini sa barangay Lahay-Lahay, Tandubas, Tawi-Tawi pasado alas 4 sa buntag adlong Martes. Sumala sa otoridad, natembrihan matud pa sa sospek ang mga operatiba o gipaarakan sila sa sospek o gilabayan sila og granada. Apan nakabalo sa mga operatiba, hinungdan sa pagkamatay sa sospek og laing duwa ka kabanay niini. Kinsa gideklarang dead on arrival sa ospital. Samtang samdan ang tulo ka mga miyembro sa kapulisan atol sa hitabo. Hinoon, ana sila sa maayong kahimtang. Na-recover sab sa balay sa sospek ang kapin 100 grams sa gituuhang sabu, mga armas ug bala. Sumala sa otoridad ang mga sospek adunay 21 o ang maong suspect adunay 21 ka mga warrant of arrest, 4 counts of frustrated murder ug 17 counts of murder. Kanhing miyembro sab sa Abu Sayyaf Group nga responsable sa kidnapping ug pagpang-ambush kaniadto sa Sulu.